Sikat ang binignit ug ubang kakanin inig Semana Santa nga alternatibo sa karne. Usa sa mga sahog sa binignit syempre ang asukar, landang, pilit, kamote, saging ug uban pa. Sumala sa mga negosyante, walay pagsaka sa presyo niini. Ang palit karon sa kay okay lang gihapon niya, ang presyo na mo lang gihapon. Walay nagbag-o. Ang gata lang ni mahal kay tungod sa mahal ang per kilo karon kuha na mo sa minta. Ginalauman jud namo kay open naman ta. Nga mo na nagakuan jud mi karon. Dati wala mi garipak karon nagaripak mi kay para paspas na jud ang hatag sa tao, paspas na ang palit. Okay man karon sa among palit nga hinaot nga kusog siya karon sa mabutay nga mahal na adlaw. Ano man ma'am, hinay ba siya sa karon? Sa karon hinaw ba jud siya sir og sa karong Huwebes pa siya Bernes nga mo kuanay siya. Maura man gyapon ang presyo sir bisag wala pa siya mahal na adlaw, wala man mi nagbag-o. Og gilauman na mo sir nga kusog siya karon og unta nga mas maayo ang dagan sa mong negosyo. Sa Bangkiruhan Public Market, aniya ang presyo sa mga sahog sa sikat nga binignit. Pero kung nag-budget yun ka, ayaw kabala ka kay pwede ra makapalit o ginagmay sanglit, doon na sila'y pinutos nga baligya. Kung ang ubang negosyante wala mipasaka sa presyo sa ilang produkto, dinhi sa tindahan ni Remy Alfonso, adunay adjustment sa ubang presyo sa iyang gibaligya. Matud niya, mipasaka sa gamay og presyo ang iyang mga supplier. Medyo ni mahal karon sir kay sama aning mga inani. Mahal man sila pamasahe kay ilang kuan man gud ang ilang pag-travel. Mahal daw ang gasolina. So mahal ilang pamasahe niya pag dispose nila diri mahal pod. Bisan pa man nga walay price increase, nagpabiling menos gihapon ang palit sa karon. Busa, naglaom ang mga negosyante nga unta dagsangon sa ilang mga suki ang ilang mga paninda karong Semana Santa. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.